Sopo. Ang ilang mapambog kita dala. Katong na bito ining langoy giluwas. Ayo kay di pwede nagkunik. Kataka man daw. Mabungahong kagabhion, ibalik na ko mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Makanti ta. Excuse me. Ako sa share mga igsoon. Kumusta? Pasensya na no? Pila ka days. Wala nag-live. Busy kayo mga igsoon. Grabe. Himaya sa Ginoo kay bisita sa bulaton sa Ginoo. Again, ako sa ni-share mga igsoon. Please, share our live kay nindot niya itong topic karon igsoon. Trending ni kanang bisyo-bisyo ba, no? Sala bagyod ang malulong sa makadaot nga bisyo. Kay daghan daw ko kuno sigig simba pero wa mo biya sa bisyo. Sala ba jud daw na? Ato lang tubagon. Nindot niya itong topic karon, so please share our live tonight. So ako sang i-share po diri mga igsoon na wait. Shout out 35 viewers. Let's go. Again, ako sa i-share mga igsoon. So this time we have 50 viewers. Praise the Lord. I will share. Okay, so done sharing. Praise the Lord. Okay. Again, mabungahong kagabhion mga igsoon, ibalik na ko. Pwede bisiya mga igsoon, no? Ganinang hapon dito mi sa Tubigon Police Station diri sa Bohol kay ning share me. Kauban sa kuang mga gipiyal sa Ginoo nga mga disciples nga mga piniriso sad kaniadto ba nga mga notorious ba pero gibag-o sa Ginoo, no? O katong kauban sa wala pud na priso pero bag-o nga gi-rescue ni Lord from the darkness, no? Si Brother Ryan Garduque nga naa sa kuan Barangay Ingod Tubigon, no? Mauna nga nuod mi ganina kauban ni Brad Iman, Brad Jamie, ako ang mga gipiyal sa Ginoo nga mga disciples, mga igsoon nga gikan pud sa parihara pud nako mga espiritu ba ana man na, no? Karon nanuol sa Ginoo, nagpagamit sa Ginoo. Mo na nga busy kita even last night dirita sa station namo sa Clarin Police Station, nagwali na sa mga piniriso kay mao man na sugo man na sa Ginoo nga mobisita kita sa mga piniriso igsoon, no? So mausad na akong passion na sa akong heart mga igsoon, dili lang sa mga piniriso, kanahan jud ko labi na sa mga tao nga lulong sa makadaot nga bisyo. Mao bitaw ni atong topic karon, ganahan ko kaya atong topic karon kagabion may mga igsoon may tungod ni sa makadaot nga bisyo. Sala ba nang makadaot nga bisyo? Pila na kabuk ni duol na ko na igsoon.
Sala ba nang makadaot nga bisyo, kay daghan daw sige og simba, apan nagpabilin. Wala mo biya sa ilang bisyo. Sala ba na? Okay. Patubago na tumbalang kasulatan. But before that, shout out sa tabi. Unas tanan, akong gi-shout out ang 223,000 followers sa atong original page nga Mabungahong Kristohanon nga ako sa motor. And then sa Mabungahong Kristohanon 2.0, shout out 55 nak 55 viewers. No, 55 followers, 1,000 followers. Okay. So atong original page mga ison, 223,000 followers. Praise the Lord. Bisan gamay ra mo di kayo dugukunon basta pang Ginoo kaya kasagaran ron mo trending ika naman mga bastos, no? Mao na. Pero praise the Lord kay hinay-hinay bisag dili ta recommended sa or recommendable sa mita. Still nag-anam tawag sakay igsoon himaya sa Ginoo, meaning naagi mga tao nga ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. Shout out na ko tanang mga OFW from in different countries around the world. Mga naka-permanent resident namo sa prayer tanan mga OFW, mga seaman, mga seafarer, unya tanan basta daghan kayo mo mga OFW, usagin mo sa hinungdan nganong mag-live ko kanunay kay as what I have said, I understand that not all of you have the opportunity to go to church, di ba? Busy ba? Mao na akong gihimo kay para kahit papaano makadungog mo, makapamati sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord, no? Then akong gi-shout out ang tanan nga mga subscribers ani nga page, no? Sa Mabungahong Kristohanon original page o Mabungahong Kristohanon 2.0. Thank you mga subscribers, star senders, no? Wala jud ko ngayo but kamo na jud hata, God bless you more. And mga new followers, welcome kayo mo ni nga page, walay debate dire. And we live up only the name of Jesus Christ. Wala mag-isa og relihiyon, ngalan ni Kristo dong giisa. Shout out din ako ang Pisigami family from Luzon, Visayas, and Mindanao. And akong gi-shout out kuan di akong gi-shout out ang bag-o nga gi-open na mo nga Bible study sa barangay Ingod, Tubigon, Bohol, no? Ang pamilya Garduki, no? Sila si Ate Inday o si Brad Ryan ganina. Yang mga anak o kaila kinsa to yang asawa nga nasa Dubai og si yang manghod si Raprap, okay, og si Marco, di ba? Tanan no na diha nga mao na mong i-open nga Bible study. And if there's anyone nga nagtan-aw karon dire nga taga Tubigon Bohol, asa mo napitas Tubigon nami Bible study kan every Tuesday night mag-start og 7 PM at Garduki Kids Resident. Sakto ba ko love Garduki, no? Apelido. Okay. Praise the Lord. So shout out na ko akong mga brother sa Alpha Kaparulong live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Pataas na to Ginoo. Sayas Capitol in Arms. And shout out na ko ang Cebu City Jail. Wa jud malahos ug adto na ko karong adlaw, but I will try my best next Monday. Grasya sa Ginoo, itugot sa Ginoo. Kuan manggod ka ng unos-unos ba niya, sige gulan, no? Dili kayo mayo ang panahon, no? So ana ba, so maybe this coming Monday itugot lang yun sa Ginoo, no? So shout out ako si Boss Tijel, Maximum 4, shout out Brad Aris, Brad Kenneth, shout out RDC 123, shout out sila Brad Margoria, Brad Ibang, ang ilang mga pamilya, no? Shout out nako ilang mga anak ginikanan, no? Si Mayor Ayan, shout out sad. And of course si Brad Jao, Mayor Jao, shout out brother. Long live kanunay. Tanan nga naa diha sa Cebu City Jail. And akong team from Living Water Christian Fellowship. Okay? Akong team sa Tigsulod sa Cebu City Jail. Taon na jud nga wala ko kita nila. Shout out na ko si Brad Elmer Riquilio Batulanon, no? May gabi brother. Basta kato akong giingon na, makalugar ba kato akong giingon ni mga unsa tong isda ato. Janitor fish. Bitaw. And akong i-mention lang, no, akong i-shout out akong team sa mga banggitan sa ni sila nga mga kriminal nga nasulod ba mga adik-adik gikan sa majority ani nila gikag prisuhan gyud unya. Namay nagsigigwali sa prisuhan, no? Nga bag-o sila nga pastor, nga pastora
Mao ni akong kauban team, no. Headed by Pastora Ninette. Thank you, Pastora, sa opportunity nga na-appeal ko ninyo. Sila Brad Adsel, Brad Louie, Brad Danilo, Brad Jerry, Sister Jardine, Sister Sheila, Brother Arturo and Rodolfo Flores. Kisa ba tayo uban? Kalimot na gawa na. Pastor Herman, and then Pastor Jay sa Lamputan. Tanan, team na ko. Living Water Christian Fellowship. Okay? And mga jail officers sa diha sa Cebu City Jail. God bless din yung mga sir and ma'am. Praise God. And Luzon, Visayas, and Mindanao. Here we go. Balik na ta, mag-live ta karon mga igsoon. Anyway, before we start, no, I just want to encourage everyone, as always, to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type, as always, no, as well, at followers, at highlights, at everyone. And shout out, kisama ni, Sister Nini Mancha, shout out, be. Natimingan ba, nalantawan, no. From Misamis Oriental, salamat sa mong kinabuhi, Pastor James, ug labi na gyud sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Thank you, Sister. Himaya sa Ginoo. Okay? And, sabto akong i-shout out na ato ganina, nakalimot ko. Ako ang mga kapulisan. Okay? Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, diri sa among station, among hepe diri si Police, Lieutenant Chief Amado Ambao, sa nang ambungan og maanyag nga kapulisan diri sa Clarin Police Station. Praise the Lord. Be Pastor James, patabang ko, pag-ampo sa kong bana, nibalik na po og hubog-hubog. Ato nang yampo after ni kay, ang akong topic karon makadaot nga bisyo. Sala ba ni? Kana o hubog-hubog. Sala ba nang hubog-hubog to? Ato nang isgutan karon igsoon. Shout out day Pastor. Ako ang shout out day ang ako ang pastor si Fernando Gipiga o Pastora Ima Gipiga. Okay? Shout out to Pastor Fernando Gipiga and Pastora Ima Gipiga. Greetings from Brother Martin Daligdig. Praise the Lord. Hallelujah. Okay? Sa bagida. Anyway, don't forget to subscribe sa atong YouTube channel, Librera. Ang pag-subscribe din sa Facebook kay na may bayad. Na mabitaw nga, kabantay mo nga wala dyan ko nag-encourage ninyo nga mo subscribe. Kay na may bayad. Pero ari sa YouTube channel, Freira. The reason why I created this YouTube channel, because kaning live na to, it will only last for 30 days. Automatically, i-delete siya. Mawala. So after this, ako na siyang i-download, i-upload na ako sa itong YouTube channel. Kita ta dito na idaghang live na to dito, mga previous live, for the glory of the Lord. Okay? So let's start to pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you, Lord, for your goodness, for your faithfulness, for your love, for your mercy that always new every morning. Lord God, thank you so much for another great privilege that you have given to us tonight. Thank you, Ginoo. Salamat sa imong kamaayo, taliwala sa among kabisi, sa among mga responsibilidad every day, but still, you encourage us tonight to meditate your word. Thank you, Lord God. And Lord, before mi mamati sa imong pulong paliho, Ginoo, so siya mong kasing-kasing, limpyuhi mi, hinlui mi, kay balaan kini imong pulong. According to your word in John, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Ikaw kini, himo aming takos, Ginoo, himo aming angayan. Tagay mi kasing-kasing, madinawaton, mapainobsanon, anda, maminaw og correction, maminaw og tambag, og labaw, tanan, musunod sa imong pulong. Kay kung kutob ra mi maminaw, walay may tabo na mo. So tagay mi kasing-kasing karon nga masinugtanon sa imong pulong, doers of your word, Lord God. And I pray, Lord God, heavenly wisdom. Kinasayod kami sa kung saan mo kamalamon ining kalibutan. According to your word, wisdom in this world is foolishness to God. So we need heavenly wisdom right now. We need the guidance of the Holy Spirit aron mas mapalawman na mo imong pulong. Lord, ikaw lamang ang mong ipataas. It's all about Jesus tonight. Wala mag-iisa nga relihiyon, pundok, grupo, but ngalan lamang ni Kristo Jesus ang among ipataas karon. Lord, panalangini tanang naminaw karon, tanang nagtanaw, Ginoo. According to the desires of their heart, bless them, Lord. And as we listen to your word tonight, let it be that your presence, Lord God, will be filled in our heart. Among mapuno, among kasing-kasing, ug among masinati ang manifestation sa Holy Spirit. Holy Spirit, we welcome you. Let your will be done. Ikaw na'y bahala kung sa imong buhaton. Mamuhat ka sa tanang namati ug nagtanaw karon.
Father God, thank you for the victory. I cancel, I destroy every spirit of destruction in Jesus' name. And I pronounce, I declare victory right now. So Lord, thank you for the peace of mind right now. Wala yung masentro, ma-focus, ikaw lamang. Salamat sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Anyway, thank you to Bigon Police Station for the blessed opportunity this afternoon, no? Niaging hapon nga gitagaan mig chance nga mo share sa pulong sa Ginoo sulod sa prisuhan. Anyway, shout out na ko bro si Brad Sir Rudy Abergonzado. Nakita na ko yung manyag nga hinigugma si Ma'am Angeline Abergonzado. God bless you, Ma'am, Sister. Praise the Lord. So, anyway, before I start pag I just want to remind everyone nga atong topic karon is mao ni karon ang problema sa kadaghanang mga asawa. Bana, pamilya, ginikanan, nga naman magisgota ning makadaot nga bisyo. Sala ba ning makadaot nga bisyo? Mao ni atong topic karon. Kay daghan daw kayo sigig simba, no? Sigig adtog simbahan, walay sipya og simba. Sigig atin og mga bulaton sa simbahan pero wala mo biya sa ilang bisyo. Sala ba daw? Kasultiyon na itong balang kasulatan. Amen? Before pa kita mag-start, I just want to encourage everyone to share our live. Kung namin na mga speaker na naka-bluetooth speaker, hala palagubuhan na diha para sa kimayan sa Ginoo. Basta dili lang masuko ang silingan. Bitaw, let's start. Text na to Igson English ni Igson ako ning i-translate. Si hi kung anak bi. Anak wala kay kung anak gamagamag video. Gibugas nanam ko kay good. Okay, so let's start. So atong teksto nga Igson na makita according to Saint Paul, San Pablo. Good evening Pastor, watching from Lungsod Daan Mabini. Salamat brad sa inyong pag-ari, no? Layo jud kay ni according sa akong papa ug sa mapa sa Bohol. Gikan ka sa Clarin, ang pinakalayo daw is Mabini. Imagine the town of Mabini, but last Sunday ning-ari sila mga Igson, si brother Kasmir Abindano, shout out. O kisa tong brad na ko usa si kung kauban nimo tong brad na ko. No, salamat, balik-balik lang makalugar no, grasya sa Ginoo. Okay? So ang atong basahon atong teksto karon Igsoon is taken from the book of 1 Corinthians chapter 6 verses 19 to 20. Atong tema karon unsa man to? Sala ba ning makadaot nga bisyo? Sala ba brad? Sala ba pastor? Igsoon sala ba kung malulong sa makadaot nga bisyo? Kay daghan manggod kaayo nakit-an ako nga sigig simba pero nagpabilin diri sa ilang bisyo. Sala ba na to bago na to ha? 1 Corinthians chapter 6 verses 19 to 20. Ingon si Pablo, Saint Paul, don't you realize that your body, physical body, is the temple of the Holy Spirit who lives in you and was given to you by God? Okay? You do not belong to yourself, for God bought you with a high price. So you must honor God with your body. Again, according to Saint Paul in the book of 1 Corinthians chapter 6 verses 19 to 20, don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you and was given to you by God? You do not belong to yourself. So you must honor God with your body. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Before I start to expound it, ito ning Bisayon man, ako lang mong paibaon mga Igsoon nga grasya sa Ginoo kung naay nagplano-plano diya nga di man ko kalikayan labi na Thanksgiving nga nagplano lang ba nga mo invite nako no wako nagpa-invite nagplano lang kay ganoman daghan kay naay September naay nagpa-book September. Shout out Victory Temple no. Salamat sa opportunity no. Na ako diha pohon September, nasad sa November, nasad ko sa December daghan, nasad ko sa January. Grasya sa Ginoo no. So basin ba if ever lang wala ko magrekomendar sa kagalingon, but if ever nagplano mo nindot jud mo sayo kay basin ma-conflict kay example last year December daghan kayo more than 10 invitation akong gi-decline kay na-conflict man siya naigo ba, so pwede yung sayoon. Let's go anyway.
Brother Lord James Talingting, thank you. No, watch ko na ngayon. 50 stars, thank you. Let's start. Panay gamay. So, atong nadungog mga igsoon, according to St. Paul, ingon siya, basahan pagbalik, no? Don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit? Ang atong tema, sala ba ang malulong sa makadaot nga bisyo? Okay? Sala ba? Dili ako yung mutubag, ipatubag na ako si Pablo. Ingon si Pablo, don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit? Wala ba kamo makabalo nga ang atong lawas templo sa Espiritu Santo? Okay? Kaning lawas na to, templo din sa Espiritu Santo according to the Word of God. Next line. Who lives in you and was given to you by God. Because everyone who received and believed Jesus Christ as their personal Lord and Savior, we have the Holy Spirit. Diba? Ingon si Jesus nga, kay nag-uol man to mga disipulo, kay nagpaibalo si Jesus bang mukayab na sa langit. Diba? But ingon siya, ayaw mo kabalaka kay muanhi siya na ay ipadala ang Amahan. Mao ang Espiritu Santo. No? And then, niingon diri si Pablo mga igsoon nga, templo ni sa Espiritu Santo. No? Ang ato ang lawas kay tanaw, your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you. Naay nagpuyo diri, no? Ang Holy Spirit nagpuyo nato sa atong body. Okay? Who lives in you and was given to you by God. Gitagaan ta, di ba? Ingon si Jesus, naay ipada sa Amahan. Mao na siya. Ang Holy Spirit ang yang gimin niya. Ingon siya, and the Holy Spirit will teach you all things and will remind you in everything nga kung gitudlo ninyo. Mao na rule sa Holy Spirit. Nagpuyo siya sa atong lawas. Templo sa balang Espiritu Santo ang atong physical body. And the question is, unsa to atong tema? Sala ba, Brad? Sala ba, Pastor, ang makadaot, malulong sa makadaot nga bisyo? Unsa man nga makadaot nga bisyo? Maybe inom-inom, palahubog, makadaot man na. Sigarilyo. Any volatile substance sama sa kong bisyo sa na rugby, Volcasil, no, volatile substance may tawagan na, no? Suyop o barnis, no? Humot ba niya, magahom-gahom, gamura kag si San Goku. Remember mo na, murag Dragon Ball bitaw, or atong salida, and then, daghan, bulot, mga na, makadaot nga bisyo, marijuana, shabu, cocaine, ecstasy, anything that can destroy our body, makadaot nga bisyo. Mga na, daghan magong addict, no? So, ang pangutana, sala bang makadaot nga bisyo? Of course, 100%. 101% sala kayo. Nga naman, kaya itong lawas, ingon si Pablo igsoon, okay? Templo ni sa balang Espiritu Santo nga nagpuyo nato nga gihatag sa Ginoo, gihatag sa Amahan. Now, unsaon pagpuyo sa Amahan? Sa balang Espiritu nato, ganahan ba day siya mo puyo nga balaan man siya? Kung atong lawas atong hugaw-hugawan sa makadaot nga bisyo, no? Kung atong lawas igsoon hugaw-hugawan nato sa makadaot nga bisyo, paminaw mo. Do you think ganahan ang Holy Spirit mo puyo The Holy Spirit, holy na gali balaan, dili siya ganahan mo dwell sa vessel nga hugaw. Kuha ninyo. Brad, Pastor, ngano din makadaot nga bisyo makahugaw? Yes, makahugaw. Kaya nga tong Diyos balaan. Mabita ni ingon si ang pulong sa Ginoo nga pagbalaan kamo kay ako balaan man. Amen. Okay? Then kaning makadaot nga bisyo, addict tas makadaot nga bisyo. Unsa man ni siya? Mao ba ni ang buhat sa pagkabalaan or kahugawan? Kahugawan na o kadaotan. Next line. For God bought you with a high price. Gipalita, no? Gipalita sa taas nga presyo, high price. No? Gipalita sa Dios. Unsa rin ang presyo? Pinagi sa John 3:16 yang gipadala yang bugtong anak. Mao ni presyo na to gibayad. Gibayra na ta sa Dios Amahan pinagi sa pagpadala sa iyang anak nga si Jesucristo. Nagdupa, nagpalansag, nagpakamatay, ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Iyang gihatag ang kinabuhi alang kanato. Gipalit na ta. Mao na niingon siya diri sa 20. For God bought you with a high price. Okay? Di pa rin was given. You do not belong to yourself. Nga naman, gipalit na ta. No? Sa mahal kayo, nga taas kay nga presyo, bili igsoon kinabuhi ni Kristo. And then, ang last line, so you must honor God with your body. Dara ang tubag. Their question of many is, Pastor, Brad, igsoon,
Sala ba ang malulong sa makadaot nga bisyo? Ang tubag, you must honor God with your body. It means, 100% sala siya. Amen? Ayaw lang mo kasuko nako kay mauman eh. Pero kung dili ka mo tuo Ginoo, di ka mo tuo Biblia din, natural na nga masuko ka nako. But if you believe in Jesus, it means that you believe in His Word. Amen? And His Word says tonight that we must honor God with our body. Amen? So ang atong tema gani, sala ba ang malulong sa makadaot nga bisyo? Kay dagang tigsimba, apan wala mo biya sa makadaot nga bisyo? Ang tubag, sala siya nga numan. Ingon si Jesus, ingon ang pulong sa Ginoo, according to Saint Paul, you must honor God with your body. Once malulong ta sa makadaot nga bisyo, it means wala na to gi-honor si Lord sa atong lawas. Amen? And according to the book of Corinthians as well, ingon si Lord, don't you know that you're the temple of the Holy Spirit? And ningingon to siya, kinsa katong maglaglag sa templo, laglagon usab sa Dios, masuko ang Ginoo kung kinsa tong magdaot sa templo. Sala ang makadaot nga bisyo. Period. So kung naay nagtan-aw diri nga lulong ka sa makadaot nga bisyo, gihigugma ka sa Ginoo. Diha ko gikan. For more than 16 years, diha ko nalulong. Illegal nga droga, primarily. Sigarilyo inom. Okay? Sigarilyo inom, di lang na ako laktawan ng babaya. Di lang na ako pilo ng babae kay sa body man ta. Ari man ta sa makadaot man sa lawas. Pero makadaot pod kay daghan kay kag babae ma-HIV man ta, no? Sala ang makadaot nga bisyo, no? Sa mga example, sa makadaot. Gitawag gali siya og makadaot kay makadaot sa lawas. Anything that can destroy our body, it is sin. Amen? Kay ingon man si Lord diri sa iyang pulong, you must honor God with our body. Kay kani nga tong lawas gipalit na sa taas nga presyo nga bili. Si Kristo mismo yang kinabuhi, nagdupa, nagpakamatay, nagpalansang ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Dili na kita ang tag-iya ni. That is why according to Saint Paul again, ingon po siya dito, you do not belong to yourself. So you must honor God with your body. Sala giday mga igsoon, no? Ako igsoon, musulti jud ko stino, dili manggugko. Ako igsoon as a pastor for more than 13 years. Dili ko mulaktaw og bersikulo sa Bible kay paninglan tas Ginoo. Lisod man kayo nga muwali ta og gugma, muwali ta og panalangin. Unsa tong wali pero ato ning latangan ning waliha makasatas Ginoo kay wa na to gitug-an ang tinuod. Kami nga mga magwawali, nagtanaw diya mga magwawali, mas dako ang ato ang paningil ang kanang naisinglunon sa Ginoo kay kita may nagwali. Delikado ang magwawali nga maglatang-latang og bersikulo nga dili iwali tong mga sakit kaayo. Pilion lamang ang hapuhap, pilion lamang lami paminawon sa maminaw kay mahadlok og muhawa sa simbahan tong milyonaryo, mahadlok og mawa sa simbahan tong mga dato. Delikado ka kung naay nagtan-aw karon nga magwawali, ingana ka. Ako ikson wa ko'y paki kabalo na mo, di ba? Ako ning gi-share nyo before nga bisag kinsa pa ng milyonaryo ha nga nasa church. No? Kung ang akong topic, akong tema na gi-arrange nako, maigo siya, di nako usbo na kung wali. Bugha, ginapikahan jud ko nang anuman. Way lipod-lipod igsoon, nganuman kamatuoran ug ang kamatuoran lamang maghatag na tong kagawasan. Kanus-am na ita makagawas sa gapos ni Satanas. Pinaagi sa pagpaminaw, pagsultis kamatuoran. Hangtod dili nila madungog ang kamatuoran mga igsoon. Pabilin silang ginapos. Looy kayo. Sige ra silang simba, but at the end of the day, itambog yapon sila dito sa linaw nga kalayo. Amen. Sala ang makadaot nga bisyo, no? Kay nganuman, gidaot na to ang templo sa Dios, no? Nya gihugawan na to ang templo sa Dios nga mao tong lawas. Ang balang Espiritu Santo templo man niya, no? Balaan siya niya. Di unsa ang pagpuyo niya nga holy man siya niya. Ang vessel kita, ang atong body is hugaw man, dili pwede, no? Dili gina magkasinabot ang kahayag ug kangitngit. Amen. Una mga igsoon nga gi-remind ta tonight, sala gyud siya. Daghan ta kay mga excuses, ang uban maingon man, di man ni makadaot ba kay ginagmay ra man ni asam day magsugod ang dinagko sa ginagmay man. Amen. Unya ginagmay nimo, matipo man makuan man sa imong lawas, matipo-tipo bahantod mudakko hangtod.
maningil na kay kung unsay ipugas nimo sa imong lawas, kung magpugas ka og makadaot, madaot pud imong lawas. Mao na mga igsoon nga anything that can destroy, anything that can ruin our body, it is sin, sala og sala gini. Amen. Amen. Sala gid siya igsoon. Kay nga naman kani atong lawas na imugso niya tani ning kalibutan. No? Kay ang purpose is to honor God with our body. Igsoon mao ni timan-i sa kadaghan nga nakuhaan nga mga nanay. Daghan kayong mga asawa, mga babae nga nakuhaan ba, nagbuntis niya, nalaglag, pero nganong nabuhi ka? Kamo nga nakadungog karon nganong nabuhi? Ako nga nagstorya nabuhi. Unsay purpose na to? No? Ang purpose na to, i-honor na to ang atong Creator because of our body, sa atong lawas, pinagis tong lawas. Okay? Wala tagi pakataw sa Ginoo nining kalibutan na aron ato lang dauton ang atong lawas. Dagan ang alagad sa Ginoo mga igsoon nga didto ra nakahinuklog nga sala day ng bisyo. Dito sa ospital nga naka-oxygen, naka-dialysis na mupay pag-undang niya og inom. No? Na-rehab sa before ni undang og suyop. Nadaot na ang baga before ni undang og sigarilyo. Dito pa nakahinuklog. No? Again, atong lawas templo sa Espiritu Santo nga balaan. Ug dili mo puyo ang Holy Spirit kung hugaw. Kabalo pa may sira kong balik ko na, what is the rule of the Holy Spirit? The Holy Spirit will teach us all things. It means that the Holy Spirit will gives us the right direction para dili ta malaglag. The Holy Spirit will leads us into victory, into bright future. Pero kung ang Holy Spirit igsoon, di malipay nato, kaya atong gilaglag, atong lawas, pinag-agi sa makadaot nga bisyo, din atong kinabuhi, walay direction. Kaya ang Holy Spirit man, mutudlo na to, unsaon paggiya, unsaon pag-guide sa Holy Spirit na to, pag-lead. Nga di man siya ganahan sa atong lawas, kay nalulong man ta sa makadaot nga bisyo. Amen? Wa ko na nga saba, but that's the truth. Kung gusto ta nga i-guide ta, Lord, i-guide ko. So, pag-guide sa Holy Spirit nimo. Kaya ang Holy Spirit may mo-guide na to. Teacher man siya. So, pag-teach sa Holy Spirit na to, nga, maglisod siya, puyo na to. Kaya nga naman, hugaw. Balaan siya. Hugaw ta nga vessel. Ang panudlanan, kita atong body. Once ang atong body, atong panudlanan, hugaw. Unsaon pagpuyo, nga dili man magkasinabot, according to the Word of God, dili magkasinabot ang kahayag o kangit-ngit. Amen? Si Satanas o ang Ginoo di magkasinabot. That is why kung gusto ta nga mo-dwell ang Holy Spirit nato, kung gusto ta magiyahan sa Espiritu Santo, first and foremost, mulikay ta sa mga butang nga makahugaw sa tong lawas. Primarily kining makadaot nga bisyo. Kung nagtanaw ka karon diha, wa kay bisyo, dili ka exempted. Kay nay uban, daghan kay way bisyo, pero kusog kay mukaon way control, kusog mukaon baboy, kusog mukaon og mga tambok, kusog kay mo soft drinks tanan. Bisyo gyapon na makadaot na. Mapalabian ni mo kaon, mapalabian ni mo inom og soft drinks or anything nga maka-harm sa tong lawas, madaot ana. Ma-high blood nganong ning taas ang dugo. Di ba? Diabetic na sobrang soft drinks, sige tamis bantayan na. Sala gyapon na. Mo na gitawag og spirit of gluttony, espiritu nga hinga unon way control. Sala na. Nagtuo mo, nagtanaw mo diha kay makaikyas mo ani nga di mo mo syabo, di mo mo sigarilyo, di mo mo inom, di mo mo hilig og pangabit, no? Unsa may ida makadaot magipon ng pangabit kan dagan kay kag babae, dagan kag lalaki, may HIV ta na Jesus name lang unsa diha, no? Makadaot na. No, wa mo ana mga bisyo, di mo mo rugby, di mo marijuana, ecstasy, cocaine, wa mo ana. Pero kusog ka mo kaon, labi nagnaay mga okasyon, hala habhab diri habhab dito, dako na kayo, nahimo ng imbis Christian, nahimong Christian, dako na kay tiyan, sige kaon, habhab dito. Ang resulta na high blood. Ang resulta ni sakit ang tangkugo, high blood. Ang resulta nagluya, nilipong, taas ang sugar. Banday mo na, sala gyapon na. Kaya nga naman gidaot nimo ang lawas nga templo sa Espiritu Santo. As what I have said, it's on anything that can destroy our body, which is the temple of the Holy Spirit, it is sin.
No? Nagtuong kung uban, nagtanaw ba makaikyas na, Pastor, wa jud ko naigo ani Pastor kay di man ko mo siyabo, di ko mo sigarilyo, di ko mo inom, di ko mo rugby, di ko magmarijuana Pastor. Unsa man diha nga mga addiction di ko Pastor. Yes, wa kay bisyo nga ingana, pero kusog kay kamukaon, way control. May pay magpuasa ta makalimpyo pa na. Amen. So bantayanan igsuon. Kung mingon gali ang doktor nga, ma'am, sir, ay palabian ni, kay mauna ni imong kondisyon sa lawas, tuman na. Amen. Wa kay bisyo, pero gahi kag ulo. Ang expert sa health, kay ang doktor man ang, dahil kung nadunggan, inom siya soft drinks, ampuan niya soft drinks, diabetic siya. Tinood ni nga testimony. Kaila ko niya, diabetic siya. Okay? So, ang giserve coke, okay ra ni. Uy, ayaw na. Igsoon, ayaw na kay, taas na ba yung sugar, di ba? Kuhan ka? Sugar ni mo, 250, 300 ba to? Unsa pila to? Adi kay, ang Ginoo milagroso man, Pastor, ampuan ako. Ampuan niya ang soft drinks, di na madag-ampo. Giampuan niya ang soft drinks, inom siya soft drinks, pila ka adlaw, giatake, og diabetic. Gitabang, igsoon, gi-oksigenan. Ang Ginoo mananambal, pero ayaw tuyo Iniingon ang Galacia Size City, kung unsay atong ipugas, mao pud atong anihon. Magpugas ka o makadaot, madaot ka. Igsoon atong lawas templo ni sa Espiritu Santo. Unsa itong buhaton ingon si Pablo, honor God with your body. So ang hinungdan da igsoon nga naata karon ani, gipahulam ta sa Ginoo ni nga lawas. The reason is no other but to honor God, to honor our Creator. Usa sa pag-honor sa Creator is pag-amping sa lawas. Magkinabuhi ta nga balaan. Di na to hugaw-hugawan na tong lawas, makinabuhi ta nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. That way, naka-honor na ta ni Lord. Magbantay igso, no? Again, anything that can destroy our body, it is sin. Sala siya. Amen. Kaya nga tong lawas, templo sa Espiritu Santo. Gitawag gali siya og makadaot, kay makadaot nga bisyo, kay makadaot sa lawas nimo. Og sa uban de, again, balikan ta mo, painumduman, lipay-lipay mo. Wa ko naigo, kay wa ko'y bisyo, pero kusog kay kamukaon, way control, bisyo, kaya po na madaot, kaya po ka. Amen. It's just a reminder with love, kay gusto ko igsoon nga. Like me, ako igsoon, grasya sa Ginoo. Ako nga ning sulti ani. Ako sa ning kinabuhi, lisod po kay nagwali-wali, kunyo diri niya, ako ang mutuman. No, actually, most of the time, dili jud kompleto among kaon sa kong sawa. Nag-control gid mi. Diba, ang usually kita mga Pinoy, hilig ko tapod trip, snack pa jud, no? Pamahaw, paniyod to, panihapon, snack. Diba? Pamahaw, paniyod to, snack. Panihapon, grabe, no? Kami, so, most of the time, kaduha, kausar, mi mo kaon, anad mi kay, kanang, maor po inaanda na mo, niya, fruits, something, mga on mi og mga healthy foods, kaya nga naman, unsay purpose na mo, pag-amping sa lawas, nga templo sa Espiritu Santo. Amen? Ampingan na muna. Kabantay mo na ako say mag-push ko nga nag-push up, okay? Nag-jogging, nag-workout, dumbbell na ko. Pag-amping na. Kaya nga naman, ang atong lawas, templo sa Espiritu Santo. No? Aside nga ning biya mi sa mga unsa may makadaot sa mong lawas, mga bisyo. Nagbantay po mi sa mong gikaon nga di madaot among lawas. Igsoon kay ako 41 naman ko tiguang na ko niya. Di ba unsay lang gingon, life begins at 40. That's true. Daghang kog kaila karon ni sugmat ang ilang sakit-sakit, nang gawas ng high blood, nang gawas ang diabetic, nang gawas ng lipong-lipong, nanakit na ang mga parte sa lawas, nag-edad og 43, nag-edad og 45. Ako 41 na mo nang yes naman ang Ginoo. Ang Ginoo mga igsoon, muhatag og mayong panglawas, ayaw lang abusuhi ang atong lawas. Lain po kayo, Lord, tagay ko mayong panglawas. Sige kag suyop. Lord, tagay ko mayong panglawas, Ginoo. Sige kag inom, hubog-hubog. Amen. Ginoo, tagay jud kog mayong panglawas kanunay aron makaserbisyo pa ko nimo. Taw-taw dagkot kag sigarilyo. Di ba? Si Lord andam mo tabang mo bag-o. Tabangi po di mong kagalingon. Amen. Kung na siya mga igsoon, bantayan na kaya nga naman. Again, anything lagi that can destroy our body, we destroy the temple of the Holy Spirit, and that is sin. Again, that is sin. Sala na siya. So atong gitubag lang ang pangutana karon.
Kung sala ba ang malulong sa makadaot nga bisyo, tanan nga bisyo. Tanan makadaot nga bisyo. Sala ba? Kay daghan daw tigsimba pero nagpabilin nga lulong sa makadaot nga bisyo. Sala kayo. Kung paminaw mo. Kung naay nagtan-aw karon nga sige kag simba. Paminaw mo. Nya nagpabilin ka sa makadaot nga bisyo. Kung kanay mong gisimba tinuod ng Ginoo, di ko mutuog, di ka badlungon. Amen. Kung kana ang atong gisimba igsoon, tinuod na nga Ginoo, di ko mutuo kung di ta badlungon sa makadaot nga bisyo. Ana ra na. Pero kung ang imong gisimba di na tinuod nga Ginoo, pasagdan ka. Yeah, that's true and realidad, and that's the truth igsoon. And speaking of makadaot nga bisyo, I've been there for a long years. Dili lang siguro pareha sa uban nga ning rates og 30 years, 20 years, pero sa time na ko igsoon, more than 16 years, pero grabe ko sa Shabu gyud. Adik kay ko as in adik. Mao bitong padung na ko i-rehab. Adik kayo jud nga, di jud ko normal nga adik-adik. As in, di matagbaw, kadadlaw nga, di ko matagbaw. Pinakagamay siguro nako, kaduha ko musuyop niya chambar, sagaran pataas na. Nya musuyop og kadlawon, wa naman hinungdan. Kay ang uban musuyop og buntag, kana kay para eskwela, para trabaho. Ako musuyop og kadlawon, asa naman na. Wa nay klaro. As in, gitawag ko nila og hardcore drug addict. Aside from illegal drugs, apil na ng tanan, sigarilyo, mabito niya akong lips, sigarilyo, inom, tanan, igsoon, mga makadaot sa lawas. No? Mao na nga karelate ko sa uban nga lulong sa makadaot nga bisyo. But, grasya sa Ginoo, sa diyang ning surrender ko sa Ginoo, nagampo ko ni Luhod. Nung akong gitugyan tanan sa Ginoo, gikaluyan ko, gibag-o ko niya. Last na kong lulong sa makadaot nga bisyo, 2012 pa, dugay na kayo. And right now, 2025, more than 13 years na kong set free ni Lord from the bondage of different vices in Jesus' name. Amen. Kung gihimo na sa Ginoo nako, kung nay nagtan-aw karon nga lulong ka sa makadaot nga bisyo, himuon sa Ginoo nimo. Amen. Ang Ginoo milagroso, gusto siya nga magbalaan ta. Gusto siya nga ampingan na itong lawas ingon nga templo sa Espiritu Santo. Amen? Sala na kanang makadaot nga bisyo. Kung naay may nagtanaw na ko nga mga amigo, mga brad na ko nga lulong mo sa makadaot nga bisyo, kanunay dyan ko nagampo ninyo. Wa mo na ko hukme, kay buhi pa mo napay paglaom. Choice na to na. Nakadungog mo karon igsuon sa mensahe nga sala ang makadaot nga bisyo, but still, that choice is ours. Ang Ginoo di mamugos, itagantag kagawasan sa Ginoo. Kung magpalulong ba kita or dili, choice na to. Pero maunit man every choice and decision na ginay consequence sa unahan. O ang consequence depende sa atong desisyon karon. Amen. So mao ni ang mensahe sa Ginoo igsoon. Sala ba ang makadaot nga bisyo kay daghang tigsimba nga sige pa og bisyo? Yes, sala. Sala na. Ayaw lang panundog nila. Sala na igsoon kay nganuman. Nganong sala man? Kay atong lawas, templo sa Espiritu Santo, balaan siya, ug di siya mupuyo nato kung ato ning hugaw-hugawan sa makadaot nga bisyo. Ug kung ang Holy Spirit dili mupuyo nato, unsaon naman nato pag kinabuhi matag adlaw nga wala iyang giya. Sigurado nga mapahamak ta, sigurado nga maguba ang atong pamilya, gubot atong pamilya, way kalinaw nga naman. Makadaot nga bisyo, wala may kalinaw kay nga naman ang Holy Spirit mag-produce og peace, kalinaw. Di ba? The fruit of the Holy Spirit, love, joy, peace, ang ikatulo. Unsaon pag malinawon sa pamuyo nga lulong sa makadaot nga bisyo. Layo ang Ginoo sa ingana nga pamilya. Amen. Mao na igsuon nga maglikay ta na. Kay kaniya tong lawas igsuon gipahuwam sa Ginoo aron i-honor daygon himayaon ang atong magbubuhat. Dili kay atong dauton laglagon pinaagis sa makadaot nga bisyo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this evening. May tungod sa makadaot nga bisyo nga makadaot yun ni Ginoo sa among relasyon nimo o labaw na nandi ka mahimaya. Lord God, ako nagampo kung naamay nagtanaw o naminaw karon Ginoo nga lulong sa makadaot nga bisyo. Gusto na siya mugawas apan naglisod siya tabangi Ginoo. Lord, ikaw nga Diyos milagroso. Basta lang sincero mi sa among hangyo. Andam ka mo tubag Ginoo. Imo nang giprobe Ginoo. In how many times nga naa kay gibag-o instantly.
Sama sa usa ka pamilok lang gibag-o nimo. Pwede sa nimo mahimo, Lord, sa tanan nga namati karon nga nag-struggle sa makadaot nga bisyo. Lord, tabangi sila. Di na nila mahimo kung sila-sila ra. Apan kung naa ka, kaya ra ang tanan, ang imposible, mahimong posible. Lord, tabangi mi, nga among ampingan, among lawas, ingon nga templo sa Espiritu Santo. Kay magunsa na lang mi Ginoo kung wala ang Holy Spirit namo. Kinsay mo giya namo, kinsay maghatag og right direction namo. Kinsay maghatod namo sa hayag nga ugma. Kung wa ang Holy Spirit namo, tungod kay lulong mi sa makadaot nga bisyo. Kaya makadaot nga bisyo makahugaw sa among lawas ug ang balaang Espiritu Santo balaan, di siya mo puyo sa hugaw nga panudlanan. So Lord, tabangi mi. Help us to walk in holiness. Help us to walk in righteousness, Lord God. Tabangi mi nga maglakaw sa pagkamatarong nga nagsubay sa imong kabubuton ug mulikay sa mga makadaot nga bisyo, Ginoo. Again, ako nagaampo kung namay makadungog karon ani Ginoo nga pasikreto nga addiction makadaot, Lord, tabangi nga makagawas, Ginoo. Ingon ka sa imong pulong, Ginoo, if the Son set free, you'll free indeed. And we will know the truth, and the truth will set us free. Walay makapagawas na mo. Ikaw, Ginoo. Tabangi mi, Lord God. Salamat, ikaw nga Diyos maluluyon. Ingon ka sa imong pulong sa Mateo 11:28, muduo lamang mi kanimo. Mangayog tabang. Kay gibugatan nami. Ikapuyan na. Tagaan mi nimog kapahulayan. Meaning, tagaan mi nimog kabaguhan. Lord, thank you. Salamat, Lord God. Kay maogi na imong pangandoy namo. Nga mong lawas, ma-honor ka. Dili kay laglago na mo sa makadaot nga bisyo. So Lord, tabangi mi. Kay kaning makadaot nga bisyo, Lord God, usasad ni sa nakapagubot sa pamilya. Kay wala man ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit mag-produce og peace. Dili gyud may tabo nga naay kalinaw kung naay membro sa pamilya nga lulong sa makadaot nga bisyo. So Lord, tabangi mi. To all of the viewers and listeners right now nga nag-struggle sa makadaot nga bisyo, Lord, tabangi sila. Lord, konbiktara sila nga muduol nimo. Kay hangto dili sila muduol, hangto dili sila mo fully surrender nimo. Di gyud sila mabag-o, magpabilin silang gapos ug duwa-duwaan lang ni Satanas. Lord, again, thank you for your message, Lord God, tonight. I pray nga mao ni maghatag og dugang pagtulunan namo, and dili nimo labayng kawang kung dili amo ning kinabuhion. Magpuyo mi sa pagkabalaan. Ingon nga ikaw nga Diyos nga mong gilagaran balaan man. Salamat, Lord. Thank you, Holy Spirit. And right now, I continue to pray to all of the viewers, to all of the listeners. Lord God, ako nag-ampo, Ginoo, nga ikaw, Ginoo, magkapadayon, pagpanalangin kanila. Sa tanan, Ginoo, nga nagtanaw karon, Ginoo, nga naa sa mga kagubot sa pamilya. Ako nagadeklarar og kalinaw, Ginoo. Sa tanan nga mga asawa nga na problema sa ilang bana, Ginoo, nga lulong sa makadaot nga bisyo. Lord, ako nag-ampo, Ginoo, nga kana nga mga bana makabaton og kagawasan gikan na ng mga gapos sa kaaway, Ginoo. Muduol nimo maninuod, Ginoo, kay diha kanimo na ang kabaguhan. Diha kanimo na ang kagawasan gikan sa talikala ni Satanas, Ginoo. Diha kanimo na ang tinud-anay nga kabaguhan. So Lord God, tabangi sila, Ginoo, nga makagawas. And I pray, Lord, tanang na mabalatian, Ginoo. Lord God, ingon ka sa imong pulong nga dili mo buo ang imong kamot nga dili makakabuot, Ginoo. Father God, I pray right now, stretch out your hands to all of the people who are watching and listening this time nga nagsuffer of different sicknesses. In Jesus' name, Lord God, I declare healing in Jesus' name. Pinagi sa labod nimo, Ginoo, naayo mi. And sa tanan nga mga naa sa depression, I declare hope, ilang kasing-kasing karon. I declare peace of mind, and ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing, Lord God, that you are in complete control of everything. And sa tanan nga mga way trabaho, nangitag trabaho, gusto maka-item, I declare open doors and opportunity, Lord God, for a job in Jesus' name. Tanan nga mga negosyante, I declare prosperity in Jesus' name. Himuha lang silang faithful o honest nimo, Ginoo. Sa tanan nga mga naitrabaho, I declare promotion, protection, and favor sa ilang mga amo in Jesus' name. Sa tanan nga mga nag-ampo nga naggusto kaluwasan sa ilang tibok family, I declare, I speak salvation to their whole family in Jesus' name. Sa tanan nga mga nag-struggle financially, I pray for financial breakthrough right now. Mga utang maimpas sa pangalan ni Jesus. Mangita kag paagi, Ginoo. Tanan-tanan, Ginoo, unsa may gikinahanglan sa imong mga kanakan karon, Lord, nga naminaw, nagtanaw, Lord God, I declare nga imong i-grant, Lord God, in Jesus' mighty name.
Thank you for the miracle, Lord God. And this time, among dawaton ang milagro. Dawaton among panalangin, kadaugan. Dawaton namo Ginoo ang kaibulungang butang gikan kanimo. We receive it right now by faith, Lord God, and himo alamang ming kapiyalan, Ginoo. Mao kining among pag-ampo amahan, among kining gipangayo, gipasalamatan ug gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Praise the Lord. To God be all the glory. Hallelujah. Praise God. Natuog na akong anak dahil kay Irkon man. That's all for tonight. Thank you for being with me and see you again next time. Salamat kayo. And don't forget to invite your friends to follow our page para daghan ta ma-bless. Okay? And don't forget to subscribe sa YouTube channel. Ako nang i-download niya, akong i-upload dito sa atong YouTube channel nga. Ang link nasa caption ng live. Okay? Prayer na. Okay? Thank you, Star Senders, Brother Lord James Talingting. God bless you more. And that's all for tonight. And see you again next time. I pray nga sa itong papahulay, pagpangatulog, ubanan ta sa Ginoo. And His presence, His protection will be upon us. Yang angels magalibot sa itong panimalay. Safe and sound ta. Tanan nga nakaroon sa laing nasod nga nagtrabaho, adlawan ron diha. I declare God's favor, God's protection, and all the works of your hands. I-bless ni Lord in Jesus' name. I declare victory in Jesus' name. Amen? So, again, that's all for tonight. Ampo, amping, abante. Amen. See you next time. To God be all the glory. Good night, everyone.